Mga kawani sa Talisay City Hall o ubang national government agencies nagpahigayon og river cleanup ganinang buntag. Tipik kini sa pagsalbar sa Bulacau River nga gihulagway sa Environmental Management Bureau EMB7 nga kritikal gumikan sa kahugaw na nini. Si Chona Carrion sa report. Gisugdan ang pagpanglimpyo sa kasapaan alas 6 kaganihang buntag. Gikan sa tinubdan sa sapa sa barangay Kandulawan hangtod sa barangay San Roque ang gipanglimpyuhan. Mga sakop sa city planning ug solid waste management sa Dakbayan ug pipila ka mga kawani sa City Hall ang nagtinabangay sa paglimpyo sa kasapaan. Lakip sa mitabang mao mga sakop sa Bureau of Fire Protection o Bureau of Jail Management and Penology. Kung sa activity sa Talisay City, mo support jud ang atong mga kabomberohan. So ganina ni kuyog man ang ating mga personnel sa river cleanup. So as part of the project po sa ating president na limpyuhon jud ang mga environments. Gihingusgan gyud ang pagpanglimpyo sa kasapaan gumikan kay napuno na kini sa basura ug adunay presensya sa high level of contamination. Ang maong kalihukan gitinguha aron masalbar ang maong sapa. Giawhag sab sa mga otoridad ang mga mulupyo nga dili himuong basurahan ang kasapaan. Uban ni Marlon Melgazo, Chona Carrion, Balitang Bisdak.